Siluso ka kay di ka gusto mawala siya sa imuha. Kabalo ba ka sa imong gibuhat nga sa iha perting lisura? Kung naay message siyang cellphone, masuko ka, magduda dayon ka bisag iyang barkada. Og bag-o siyang ligo, unya na siya lakaw, magduda dayon ka. Ibutang sa lugar ang imong pagkasilusan. Kay siya mura nag-iro nga sa liog imong hiktan. Ayaw kog ingnag di ka magmahay sa katapusan. Nga kanang imong mga duda og pasangil sa imong kasilusan, buhaton na niya. Kaya wa na siya kasabot sa imong patakaran. Kung nakikita mo lang naman ako, nag-iisa't hinayaang tumutulo ang luha, labis ang lungkot na aking nadarama. Simula nung ako'y iniwan mo.